Shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up and get your work. Subscribe to my channel. Subscribe to my channel. Maayong gabi, mga kahalusanan. Ako di ay si Doktora Dardo, ang inyong magtambag balibag. Mga kahalusanan, aduna na pud kitay little sender, nga gikan pagid kini sa Southern Liti. Mao kini ang iyang sulat, mga kahandusanan. Dear Ati Laika Burn, magandang gabi sa inyo lahat. Ako di ay si Cheryl Lumulupyo sa Southern Liti. Ang akong suliran Ati Laika Burn, kabahin kini sa ako ang pamilya ug anak. Pito ng katuig Ati Laika Burn, wala gid ko ni uli sa among kaugalingon. Ati Laika Burn, gumikan sa akong ginikanan ug igsuon. Nga dako kaayo ko kay sawa Ati Laika Burn. Gumikan sa ilang gibuhat sa ako ug ilang pagdaog-daog nako Ati Laika Burn. Ati Laika Burn, sa panahon nabuntis ko, ni uli ko sa among kaugalingon, nga wala ko'y bana nga dala. Niabot ang panahon Ati Laika Burn, nanganak ko dito sa amuang kaugalingon, uban akong inahan ug amahan ug igsuon. Ati Laika Burn, niabot sa punto nga nanganak jud ko, nga gibiyaan na pud nako akong mga anak. Kay nanarbaho ko Ati Laika Burn, nga wala gid ko'y bana. Ug dili na ko langan-langanon ang akong letter sender Ati Laika Burn. Mao ni Ati Laika Burn, nanarbaho ko o balik sa Maynila. Maayo pa ang akong pagpadala sa ila sa akong mga ginikanan Ati Laika Burn. Kay gumikan lagi na ako'y mga anak nga nabilin sa ilaha. Ako jud kini gipaningkamutan nga makapadala ko sa ila Ati Laika Burn, kay gumikan na ako'y mga anak. Sa panahon Ati Laika Burn, nadagko na akong mga anak. Dalaga na sila. Kay mga babae manggod ang akong mga anak Ati Laika Burn. Ako ni silang gipaadto sa akong paryente, kay aron maoy makapaeskwela sa ila Ati Laika Burn. Dili man dautan ang akong gibuhat sa ilang Ati Laika Burn, kay para lang pud ni sa ilang kaugmaon, kay gumikan wala man sila'y amahan. Niabot sa punto Ati Laika Burn, nga niuli gid ko sa mong kaugalingon, kay nasakit ko. Wala gid ko nagdahom Ati Laika Burn, nga mao kini ang ilang ibalos kanako
sa kadugay na panahon na kong serbisyo pagpadala sa ilang, gibaslan ra ko nila ug dili maayo nga pagtagad. Awayon ako sa akong ginikanan ug igsoon at kilay ka burn. Ilan akong ingnon nga palayason kawala na ko'y kwenta nga pagkatao. Ati like a burn. Maudyod nang hinungdan nga nagpadala ko sa kandusanang istasyon ug sulat. Niabot gid sa punto ati like a burn nga nakaeskwela ang akong mga anak. Ug ako nihawa sa among kaugalingon. Nilarga ko og Maynila ug balik ati like a burn kay manarbaho ko. Niabot ang panahon ati like a burn, giaway na ko sa akong mga anak. Kay wala ko napikwenta nga pagkainahan. Sa sobra na ko kay sawa sa akong mga anak at like a burn. Ug ilan akong gimura-mura nga di na gid masabot, sakit na kay sa akong buot at like a burn. Wala ko kaantos at like a burn sa ilang pagpasakit sa ako ug istorya gimura ko nila at like a burn. Gigisi yun ko ang ilahang mga birth certificate I feel like a burn. Ug hantud karon at like a burn. Ni ara gid ko og Maynila wala gid ko ni uli sa amo. Niabot sa punto at like a burn nangawala na ang akong mga ginikanan nangamatay na maunay ako ang giingon at like a burn nga kana nga panahon nga dili na ko muuli sa among lugar sa Liti. At like a burn unsa may angay na kong buhaton kining akong problema. Nga nag-inusara na lang man ko, wala na ko'y pamilya nga umay. Maayo ba kining akong gibuhat at like a burn, akong duha ka anak? Nga nagpalayo din sila o wala na may kontak kay gumikan gi-block na ko nila sa Facebook. Ug dili na daw sila ganahan sa akong naong, patay na daw kuno ko sa ilahang hunahuna. Ug karon at like a burn nakahuna-huna ko karon ug maayo para sa akong kaugmaon kay gumikan nag-inusara ko at like a burn. Nag-ipon gid ko sa bangko para sa akong kaugalingon, pangandam para sa akong pagkatiguang. Mao kini ang last gid nako nga panumpa at like a burn nga dili na gid ko magpakita pa sa amo. Labi na kay wala na may ginikanan. Hantud karon wala na gid mi kontak sa kong anak ug sa kong mga igsoon at like a burn. Mao nang nagpadala jud kog sulat sa inyo sa kandusanang istasyon nga wala pa marehistro. At like a burn, salamat sa pagbasa sa akong sulat nga akong gipadala sa kandusanan istasyon. Ug kanimo Doktora Darnang, maayong gabi kaninyo mga kahandusanan. Mao kadto ang kaagi ni Cheryl nga taga Saudin Leyte. Mga kandusanan, daghan joy mga anak o ginikanan nga dili maayo mudala
usahay sa mga anak. Dili nila tagaan usahay og maayong pagtagad. Labi na sa mga ginikanan nga ang ilang gikinahanglan mga kandusanan ang kanang naay makita nga salapi. Malipay sila ano. Pero naabot mao na akong giingon sa imo Cheryl. Tama ng imong gibuhat nga nagpalayo ka para makita pud nimo nila sa imong pamilya nga kaya nimo ang imong kaugalingon, no? Oh, Cheryl, nagtuyok pa man gid ang panahon. Abot man gid ang panahon nga ang imong pamilya o imong mga anak magbalik ra mo. Maabot man gid sa punto ang imong mga anak mangita gid na siya og inahang ginikanan. Maura kadto Cheryl ang akong ika-advise sa imuhang ayo lang palabi og dumot. Kay bisag gani ang atong makagagahom wala man gani nagdumot sa ato, no? Tawra ta. Nay kausaban. Cheryl, salamat sa pagpadala sa imong sulat diri sa kandusanang istasyon nga wala pa marehistro. Ug daghang salamat mga kandusanan. Thank you for watching. Huwag kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel. Like a burn aninuhon. Daghang salamat.